Maayong adlaw mga kakugi. Mga kakugi, mao ni atong despedida para sa atong mga kaparian nga nagserbisyo ug tinuoray sa atoa di ra sa nagserbisyo ug kita gimahal ug kita pud giampo aron magpadayon ta nga malinawon ug mapasalamaton sa Ginoo sa atong barangay. Mao ni agi og pagpasalamat atong giduyugan sila og kanta, sayaw ug uban pang mga hugyaw nga atong gihimo. Mao na nga salamat ninyo Father ug unta magamping mo sa kanunay. God bless us always ug mga kakugi, maura kadto ug unta ma-enjoy pud mo kani nga video. Sama nga kami nag-enjoy pud sa among pagkugi ug sayaw kanta alang sa atong mga kaparian. Ug karon mao na ni nga segment nga nagkantahanay na sa mga couple mga kakugi ug grabe, di gajud nato ikalimod nga mga talented gajud ning atong mga nagserbisyo sa altar. That ends our video. Bye bye. Please follow and share.